Ang Ginoo maana kaninyo. Manaong sa kanimo. Hinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ikaw, o Ginoo. Unya, mitanaw si Jesus sa iyang mga tinunan ug miingon, "Bulahan kamong mga kabus kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong gigutom karon kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo malipay raon niya. Bulahan kamo kon ang mga tao magdumot ug magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo ug magingon nga kamo mga daotan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kon kini mahitabo ug pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo unya kanunay gutumon. Alaot kamo nga karon nga tawa kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kun magdayeg kaninyo ang tanang mga tao kay mauusab kini gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigong ikaw, Kristo. Daghang mga butang makalibog karon, no? Labi na og mangita tag unsa magiatay unsa magi angay nato nga tuhuan, no? Makalibog. No? Adto ka sa social media, kung ano na ka tinuod maghani o di, no? Hanggang kayo nga mascam, no? Auban, mga wagtang pa ilang mga online accounts, no? Ilang mga email o baka ilang mga bank accounts gani, no? Tungod kay lagi makalibog, no? Usahay gud ta ang tao, makalibog punta unsa gidi ay atong gusto. Pumita itong sa unang pagbasa, murag makalibog, no? Ang mga dili minyo, gustong magpuyo nga murag minyo, unya, ang mga minyo po, murag ganahan sa magpabilin nga murag ulitaw. Taghang kina sa itong palibot, no? Unya, di ni sila pabadlong. Kung mong badlongon, masuko, no? Unya, usahay po, imbis ang mga tao mo badlong, himuunin nung idol, no? Ah, mas mainis siya, no? Okay. Daghan kini siya, o sikat kini siya, daghan kini siya kwanta, dako kini siya influence, no? Kanyang ganahan kay tanga, mura ba siya o mahimo niya ang tanan, bisan kon dili tanan sakto. Tugod lang kay doon ay influence, no? Kaya ito nang kalimtan ang mga kalapasan sa mga gisugo sa Dios nato. Usahay, malibog ng tagong sa may importante juga, no? Bisan gani sa atong mga balaod, no? Dunay balaod nga inay makapasayon, makapalisod mas atong kinabuhi inoon, no? Muna nga, di ta ka tultul o asa ta mangita o direksyon, no? Ugari po ta si Ebanghelyo karon daw makalibog po, no? Kaya ang kalibutan, muingon man nato nga, gusto kang malipay, pagdato. No? Gusto kang malipay, likayi ang problema. No? Kung ang problema ni mo, kanang, dyan na ni, problema ni mo, imong relasyon, dili na ni mo na makurihaan, pangitaglain. No? At ay divorce. No? Kaya mga alternatives nga gihatag ang kalibutan, nga nindot kaayo nga pangandoyon kay muhatag nato og instant relief, no?
instant gratification, no? Di ta na to lisod-lisod na to kinabuhi, nanadayon, no? Ug na ilinya diha, di ta mo linya, no? Ug lisod-lisod ta, pwede ta under the table para dali ra mahuman, no? Sayon kay nato ang pagpamintaha, no? Apan lahi ang gisulti ni Jesus labi na sa ebanghelyo karon, no? Bali, no? Bulahan kamong mga kabos. Kinsa may nangandoy nga mahimong kabos? Huwag yun. Iganahan, kinsa may gusto nga huwag yun kay kwarta. No? Pero nga nung bulahan man ang mga kabos, buot ni Jesus nga makitaan sa iyang mga tinunan nga ang pagkakabos, huwag magpasabot nga huwag yun kay kwarta, no? Kundili, ikaw kabos kung kahibaw ka nga doon na kay mga kakulangan nga ang imong saligan huwag lain ang ginuorag yun, no? Sa panahon nga magkuwang imong kwarta, dili ka magsalig sa imong influensya. May bitaw ko mo tabi, mangilad lang ko. Taghan magkukabiyo, mangutang lang ko. Nga di na sila magpabayad na ako. No? Dili man na kinaiya sa kabos. Ang kinaiya sa kabos mo, midawat siya, unsa ang iyang kakuwangan, punya mangandoy siya nga unta, ihatag sa Dios ang iyang panginahanglan, no? Muni nagkapabulahan sa kabus kay ang kabus mangud mauy makasalig, no, og tinud-anay sa Ginoo. Kaya mga dato lain man sa ilang gisaligan, no? Kana bitaw dato masakit unsa man ilang saligan, doktor, hospital. Kita in town nga mga pobre, oh, na haplas nga tuwa niya og pagampo, no? Manginaon ta nga unta maayo ni atong sakit o kung sa man ang pamagiha diha, no? Muna nga, bulahan ang kabos, dili tungod sa ilang kakuhang, no? Kung dili tungod sa ilang kahintang nga mauy makapasalig nila sa Dios, no? Mas nindo, nga nung bulahan man ang gigutom, no? Kana bitong good moon tawa natin makaon, no? Makaamgut akong sa importante kung sa hindi, no? Pariha ba sa pandemic, no? Nang naghang kita gipangandoy nga di na to makabot. Ngayon sa'yo, makaingon ta nga, masag di na lang to eh. Nga nung kihanga madyukumutan ako sini, nga nung kihanga magyug kong muad to o kunang bailihan o so ba na, no? Ballroom, no? Di man nila kinahanglan nun, no? Nga nung kibaw mata, kung sa'yo mas importante sa atong kagutom, we long for the more basic things in life, no? Unya, tungod ni Ana, makapangandoy po tag unsa kaha ang gitagana sa Dios na to humaning kinabuhi a kana bang makapangandoy ta sa mga butang nga ikahatag sa Dios na to aron ta matagbaw dili ang ikahatag sa kalibutan, no? Pero kinahanglan po ni nga mamalandong ta nga atong kagutom atong pagpangandoy sa sakto nga mga butang, no? Kay kung kanunay tang busog kontento ta sa tanan, ano mangandoy pa man ta og unsay muabot, no? Magpabili na lang ta dinhi, no? Mamugo na nga kung gutom ka, mangita kag makabusog nimo. Unya mangita ka sa makabusog dili lang sa tiyan kundili sa imo mismo nga kahulugan sa kinabuhi. Anong bulahan man ang mga nagbangutan, no? Ang mga naghilak. Dili maguna tungod kay gusto yun ang Ginoo nga maglisod-lisod ta. E dihagod sa atong paghilak, no? Murabag nag-antos ta tungod sa atong kakuwang, mas muligo na itong paglaom sa mga butang nga makatagbaw na ito nga gikan kinisya sa Dios, no? Unsa ka ang tinuod nga kalipay. E sayod man ta nga di na mahimo na ito o di na ito na makabot din eh. Unya ang ikaupat mao nga bulahan itong gilutos tungod sa iyang ngalan. Kaya naman, sakto ang atong napilian. Kana kay gilutos ta, buti pasabot, ang atong gipili, dili iya sa kalibutan, kundili iya sa Dios. Muni ang nakanindot mo nang ni warning si Jesus, alaot mong mga dato. Kamu nga kontento na sa inyong kinabuhi, kamu nga nagtagbaw sa kalipay, sa unsa gikahatag sa kalibutan. Ano man? Kaya ang inyong ipangandoy kutob na dinhi, dili na mo mangandoy sa umaabot, no? Mura bag,
estudyante ka, bulahan kay ka sa imong baon, dagko kay kag baon, di nagkamangandoy mo graduate. Kinigraduate mo mo, trabaho man ka. Mas may ni estudyante, murag pensionado. No? Daghandihang mga athletes nga, di na gusto mo graduate, kaya magsinalagduwa kay hayahay ang kinabuhi sa estudyante. Unang usbo na po ang mga regulations, no? Para kinahanglan yun nga mo graduate ang mga mo eskwela. Dili lang nga magpadayon o pahimus sa unsay pribilehiyo sa usa ka estudyante. Una nga, ato makita nga ang mga pagbasa ro nagdapit na to sa paghanay sa mga butang na importante. Karon sa ingon, magiyahan ta sa sakto nga dalan. Atong panganduyon, ang mga butang nga makapabulahan nato sa gingharian sa langit, dili sa unsay makapabulahan nato dinhi. Karon sa ingon, dili nato mausikan ang atong panahon ning kalibutana. Ano gun kaayo kung ang atong panganduyon ang kutob na dinhi? Isuma bitaw sa atong kinabuhi, nindot na kay atong kahintang sa tihan o sa bakan sa atong inahan. Huwag ito'y problema. Pero di kita mahimo nga magpabilin dito, mga matay ta, ang ginikanan o kang anak. Kinigpanganak. Huwag ito'y lang huna-hunaon, sigur tagpakanon. Magdagandagan pa inighilak. No? Pwede ito mahimo magpabilin lang din ha. And so on and so forth. Kung nang bisag unsa kaharuhay sa itong kinabuhi ning kalibutan na, di magita mahimong magpabili na din he. Kung ato untang panganduyon, ang mga butang at tunhay o suma sa Ebanghelyo, ato ning makambot kung atong likayan ang mga butang at kalibutanon nga makapababag sa atong panganduy sa umaabot nga ganti gikan sa Dios. Amen.